ang panudlo sa Seventh-day Adventist Church nga tuig 1844. Iyaw sa tapik. Ang pagsulod ni Kristo sa labing balaan nga dapit sumala sa Biblia o referensya. Mura karon pag ikaw makamoderate og inganing topic. Ito ang tema karon hapon mga igsoon. Pamatud-an nga sayop ang panudlo sa Seventh-day Adventist Church nga tuig 1844 ang pagsulod ni Kristo sa labing balaan nga dapit sumala sa Biblia o referensya. Ining maong topic ang afirmatibo nining maong debatiya si Brother Paul San Pablo Alima o ang munigar ang Seventh-day Adventist Brother Mitchell Bendilio. The same as sa first round sa maong debate, maura gihapon ang maong mga kalagdaan o reglamento sa ilang panagpangi. Mahitungod dining ilang topic karong hapuna. As well as mga igsoon, maura gihapon ang ato ang hangyo ninyo. Please be listen, then bro, please respect yapon sa moderator. Ini inyong moderator nga kanunay maglingkod kay kapoy magbarog. Okay, timers. Akong pamatud-an nga kining panudlo sa Seventh-day Adventist Church nga tuig 1844 ang pagsulod ni Kristo sa labing balaang dapit o sa kini kadakong sayop nga panudlo. Mabasa nato dinhi sa ilang libro Lagda sa pagtuon sa Biblia, Seventh-day Adventist ni South Philippine Union Conference, dinhi sa pahina 31 nag-ingon sila, sa tuig 1844, si Jesus misulod sa labing balaan nga dapit sa paghinlo sa langit ng santuaryo. Si Kristo mao ang Pangulong Pari. Dayon ang yutanong santuaryo kada tuig ang pari mosulod sa labing balaang dapit aron dito i-offer ang sakripisyo sa pagpasaylo sa sala sa katawhan. Dayon ang atong Ginoong Kristo sumala nila ang pagsulod sa labing balaang dapit niadtong 1844. Nganong nanudlo man niini ang mga Sabadista. Ang una yung bersyon ni ining tuig 1844 dili ang pagsulod ni Kristo sa labing balaang dapit. Sumala sa ilang librong America and Prophecy, pahina 380 mo ning atong mabasa. They refers to Adventists understood that the cleansing of the sanctuary was the purification of the earth by the fires of the last great day, and that this would take place in the second advent. Hence the conclusion that Christ would return to the earth in 1944. Ang ilang unang bersyon sa tuig 1844 nga mobalik na si Kristo sa kalibutan. Pero napalpak maning pagtulunan sa mga Adventista, nagipangunahan ni Miller. Dahil apel na po ini si Ellen Goldwhite. Kay si Ellen Goldwhite, tinunan man to ni Miller. But the appointed time has passed and the Lord had not appeared. The believers knew that God's word could not fail. Their interpretation of the prophecy must be at fault. So giangko nila ang ilang pagsabot sa tuig 1844 sayop. Mao nga si Ellen Goldwhite naghimo og laing bersyon iyan ning gihilot ning sayop. Nga nasayop si Miller nga dili tinuod ng 1844 mobalik si Kristo sa kalibutan. Kung ka ng 1844 mao na ang pagsulod ni Kristo sa labing balaang dapit. Ang sayop gihilot ni Ellen Goldwhite. Apo ta nasakto ba? Dili kay na ako'y manghihilot nga tiwasan hinuon ka sa imong piang. So 1844 ang pagsulod ni Kristo sa labing balang dapit. Husto ba na? Kung wa lang unta magsulti ang Biblia sa kamatuoran, masakto na si Mr. Bendilio. Pero unsa may giingon sa Hebreo kapitulo 9 bersikulo 12. Gisulat kini ni antong unang siglo. First century ang pagsulat ni Hebreo. He did not enter by means of the blood of goats and calves. He refers to Christ. He did not enter by means of the blood of goats and calves, but he entered, past tense, he entered the most holy place once for all by his own blood.
Niini pala nga bersikulo na panghimakak na nato ang 1844 sa Batista. Nga ni atong 1844 kung ang pagsulod, pero matod sa giwali sa balaang kasulatan, he entered. Misulod na siya dito sa labing balaang dapit. Asa man di ay ang labing balaang dapit? Ang tubag, Hebro Kapitulo 9, versikulo 24. Kay wala mo sulod si Kristo sa balaang dapit nga hinimo sa mga tao, nga kopya lamang sa matuod nga balaang dapit. Apan, misulod siya sa langit, diin na nga tubang siya karon sa Dios alang og tungod kanato. Aduna pa ba'y mas labing balaang dapit sa atubangan sa presensya sa Dios? Napawa na. Kung sa mana, kung naapa. So si Kristo misulod na natubang siya sa iyang amahan dito mismo sa presensya. Kanus ani nahitabo? Tubang. Kolosas Kapitulo, Episo Kapitulo 4, versikulo 10. Busa siya nga mikunsad maura-usab ang mikayab sa lupa sa kalangitan aron lukpo niya ang tibuok kabuhatan sa iyang presensya. Sa ato pa sa pagsaka sa Ginoo sa langit, misaylo siya ngadto sa kalangitan, miadto siya sa presensya sa Ginoo. Mao nga dinhi sa balaang kasulatan sa Kolosas atong mabasa. Ang diwali ni San Pablo na nag-ingon 3:1, sanglit gibanhaw naman kamo uban ni Kristo, tinguhaa ang mga butang nga tua sa langit, diin naglingkod si Kristo sa iyang trono sa tuo sa Dios. Sa ato pa sa si Kristo misaka sa langit, human nga siya mitubo sa katawhan, miatubang dayon siya ngadto sa Dios nga amahan. He entered into the most holy place. So nagwali na ang mga apostoles nga niadtong 1844 nakasulod na si Kristo sa labing balaang dapit. Mao nang dako nga palpak kining prueba o pagtulunan sa Masabadista nga ang pagsulod ni Kristo sa langit 1844 pa. Kung walan unta kining mga sitas nga atong giprobe, makaingon ko nga husto ang Masabadista. Pero sanglit ato man tuuhan ang giingon sa Biblia that he entered into the most holy place. Sa ato pa, sa wala pa ang tuig 1844, nakasulod na si Kristo. Ang pangutan, nakinsa man ng Kristo nga nakasulod sa 1844. Asa man dahil may iskala si Kristo, Mr. Bendelio, sa iyang pagsaka sa langit, nga 1844 pa man ang pagsulod sa labing balaang dapit. Pero sayop ka na nga pagtulunan, dawato nato karong kahaponon kang insakto nga panudlo kining gitudlo sa Biblia nga dili 1844 ang pagsuod ni Kristo sa langit, kundi niadto pang 1st century sa iyang pagkayab sa langit, nakasulod na siya dito sa labing balaang dapit. O kining akong pagprueba, suposinte na sa pagpabarug sa tema nga akong gipruebahan. So open ako sa iyang mga pangutana. Ang hapon sa akong kaatbang Brother Paul Alima. May hapon. Andam na baka sa pagtubag sa akong pangutana? Andam na, sige. Salamat. Ang imong tema nag-ingon, sayop ang doktrina sa Seventh-day Adventist na mao ang 1844 pagsulod ni Kristo sa langit. Pangutana, gigamit nimo ang lagda sa Adventista sa pagpamatod sa imong tema nga sayop nga 1844 ni sulod si Kristo sa labing balaang dapit. Mabasa ba sa lagda sa Adventista ang pulong sayop ang doktrina sa Adventista? Mabasa o dili? Kategorikan. Di mabasa kay may kawatan mo angkon nga sa kawatan. Sunod pangutana. Sunod pangutana. Kay dili man daay mabasa. O yun ka nga imo-imo ra to og wala sa lagda sa doktrina sa Adventista. Ako nang giko al kontra pinaagi sa kamatuoran sa Biblia. Kay kung wala pa ni nga kamatuoran sa Biblia, sakto ka Mr. Bendelio. Okay. Kay batud pa nimo imong gi al kontra sumala sa Biblia. Mabasa ba nimo sa Biblia nga si Kristo wala ni sulod sa
sa 1844 sa langitong sanctuaryo sa labing balaang dapit? Mabasa o dili? Wala kay kini pagsulat dinhi sa Hebrew 1st century. Akong basahon sa Hebrew 9:12. He did not enter by means of the blood of goats and calves, but he entered the most holy place once for all by his own blood. So natong 1st century, misulod na. Mo nang kanang imong 1844, pilte ko ng palpata, Mr. Vidilio. Objection, Mr. Moderator. Objection. Wala ko nag-ingong mabasa sa Biblia. What's up, kadali? Ang ako, objection. Ang ako Moderator's pangutana. time. Once ka object ka, what's up? Ingon sa ako, okay, proceed to your objection. Okay. Ana. Okay. Ano ka ba? Okay. Okay. What is your objection? Ang akong objection, mabasa ba sa Biblia nga wala ni sunod si Kristo sa labing balaang dapit? Naatay categorical question, answerable categorically. Ni Britso siya basa, wa siya nitubag sa categorical. Okay. Di yun na mabasa kay sayop na. Kung saan ano, ipabasa mo ng sayop man na. Ang sakto mo maning sa Hebrew. He entered the most holy place. Mo nang duha na dai sakto, imo pa ni pasakto ng imong 1844. Mo nang di na mabasa kay perti ng sayop nga pagtulunan Mr. Bindilio, hunong na sa pagbandilyo ng sayop nga pagtulunan. Sunod pagutana. Sunod pagutana. Ingon ka, matod sa mga apostoles, nagwali na ang mga apostoles, nga nisulod si Kristo sa labing balaang dapit 1844. Husto itong pagkasultiyaw sa'yo. Sayop lagi ng imong 1844. Morang di gyud na nimo basayaw ko pangitae sa buta nga sayop sa Biblia kay husto ning Biblia. Imo ikarga na imong sayop pa pagtulunan. Ang mabasa dinhi, basahon nako ha para makasabot gyud ka. Hebrew 9:12. He refers to Christ did not enter by means of the blood of goats and calves, but he entered, past tense, misulod na, to the most holy place, once for all, by his own blood. Ang sakto, nga during pa sa pagwali sa mga apostoles, nakasulod na si Kristo. So kung imo pa nang ipasud ng imong 1844, di na namasud, kay sayop man na. Sunod pagutana. Pagutana. Ikaw may gawali ka ganiha, kasulti na rin ganiha. Nga ang mga apostoles nagwali na si Kristo disulod na sa 1844 sa labing balaang dapit. Sayop man di ay ni, matod pa nimo. O yung kakakarapis mo na sayop. Wa lagi magwali ang mga apostoles nga 1844 kay sayop na. Ang sakto kining 9:12 sa Hebro nga during sa mga apostoles gisulat na kay sa Hebro 9:12 nga si Kristo misulod na sa labing balaang dapit. So kanang imong pangutana nga 1844 ang ipabasa na nimo, di gyud na mabasa kay sayop man na. Pagkatara, ang imong tema, sumala sa mabasa sa Biblia o sumala sa dili mabasa sa Biblia? Tubag. Pamatud anako sumala sa Biblia o gipamatud anako kanang imong 1844 perting sayo pa kay dili 1844 si Kristo misulod. First century pa nagwali na nga misulod na si Kristo sa labing balaang dapit. So wa na gyud pag-asa o puruhan ng imong 1844 nga may sakto na. Sunod pangutana. Kay matod pa nimo sayop ni nga doktrina sa Adventista. Unsa man day hustong doktrina sa 1844 kasayop man ka ang doktrina sa Adventista 1844 itukan. Di na ako obligadong pagsultian nga husto kay sayop lagi na. Ang akong katungdanan din nga bungkagon ko na nga sayop pinaagi sa paggamit sa Hebrew 9:12 that Christ entered into the most holy place. Nisulod na siya. So ayaw ko pangutan-an ng i-prove na ako din ng 1844 kay sayop na siya nga pagtulunan. Imong katungdanan na unya nga imo nang i-prove na correct na. Ang akong pangutana kay ang imong tema conclusive sayop. Prapir ka mo, insulting nga sayop ang 1844 nga mo'y pagsulod ni Kristo sa sanctuaryo sa labing balaang dapit. Itukan ko na unsa tayo hustong pagtulunan sa 1844 nga dili sayop sama sa Adventista itukan. Di na nako pagtulunan ng 1844 imo na. Ako lang gi-prove din nga sayop na. Pinagi sa paggamit sa husto nga mga referensya sa Biblia aron mo guba na ng inyong sayop nga pagtulunan kay gihilot raman ni Ellen G. White ng sayop ni Miller. O sa ako nang giingon na ay manghihilot katiwasan hinon ay mong piang nang si Ellen G. White naniwasay ni sayop ni Miller. So pagutana. Mr. Paul, akong pangutana simple. Kay sayop man ang 1844 nga doktrina sa Adventista. Makatug-an ka ba sa hustong pagtulunan 1844 makatug-an or dili? Tubag kategorikal. Tug-anan tagani ang 1844 sayop, unang sayop 1844 gibasa nako sa American Prophecy inyo man agamiton ko ni inyo. Ang inyong unang teaching in 1844
nga si Kristo mo balik sa kalibutan sa tuig 1844, nasayop mo ang interpretation according din na sipyat ang interpretation. Ikadong interpretation niyo sa 1844 nga misuod si Kristo sa most holy place, nasayop na pod. So ang imong pangutana, makatug-an ba ko sa 1844? Makatug-an ko kapit din sayo pa. Okay, sunod pangutana. Kung si Kristo mosulod sa labing balaang dapit sa 1844, makahimo siya dili, tuba? Di yun na pwede mahimo nga mosulod siya, kaya nakasulod naman siya. Pagawason pa rin mo sa 1844, para mosulod na po 1844. Nahon sa naman ka. Nisuod na ganin atong first century. Pagawason na po niyo papasod na 1844. Di yun na mahitabo ng imong ipanaghap, Mr. Bindilio. Ang akong pangutana, Mr. Paul Alima, kung si Kristo mosulod sa labing balaang dapit 1844, makahimo siya o dili? Tumaga, kategorikan, makahimo dili? Di na lagi siya mosulod na, kaya nisulod na ganin. Pagawason pa rin para mosulod na po. Asa di mo mabasa? Imo na manubrehon si Kristo. Ayaw ay manipulate si Kristo. Kristo, gawas na gud kipabalik ko na po 1844. Posible man nga mosulod ka diha. Di gyud way gyud puruhan nga sakto ng 1844 kay naguba na mismo sa kasulatan. Okay. Nga nisulod na si Kristo sa holy place, wala pa gani ang 2nd century sa pagsulat pa sa Hebrew. Sunod pangutana. Uyon ka ba, Mr. Paraima, na ang sanctuaryo sa langit doon ay duha karong holy place o most holy place? Uyon ka sumala sa Biblia, suba? O yun ko ni Ana. Pero si Kristo misurod lagi sa most holy place dito pa sa 1st century. Gisulat na sa Hebrew 9:12, He entered into the most holy place. Ang sayop diha, bisa pagkatuluhon pa nimo, holy place, holier place, holiest place. Sayop diha po ng 1844 na misulod. Sunod pangutana. Sunod pangutana. Ang akong pangutana, Mr. Paul Mone, uyon ka ba nga sa holy place naa dito ang mga candlestick? Uyon ka o suba? Way problema na bro, basta ang pagsulod atong gidebatihan nga dili 1844. Di ang akong pangutana, uyon ka? O yun lagi Okay. ko. Wa ko isupag ana. Ang isupakan nako kanang inyong sayop nga pagtulunan. Sunod. Ang 1844 ang pagsulod ni Kristo. Gubak na ana dinhi pa lang sa Biblia. So Sunod pangutana. Kung mabasa nako sa Biblia nga nakita sa usas mga apostoles nga si Kristo nagtindog diha sa dapit nga doon ay candlestick nga mao ang holy place dito sa langit, supakon mo yun. wa lagi na problema. Kay ngano man holy place, most holy place ang atong gidebatihan ang most holy place man. Nga si Kristo lagi misulod na 1844. Okay. O sa sayop lagi ng imo Mr. Bindilio. 1844 misulod. Guba naman sa 9:12 sa Hebrew. Matod pa nimo nga nasunod na si Kristo sa most holy place. Unya ang holy place lahi sa holy place kay naa ang candlestick. Unya uyon man di ay ka nga nakita sa usas mga apostol si Kristo nga dito siya sa dapit sa holy place nga naa ang candlestick. Uyon asa may tinuod na sa most holy place dito o na pa sa holy place. Tumaga. Ang tinuod kining Hebrew 9:12 ang imo may sayop ng 1844. So pangutan na. Okay. Kay matod pa nimo ang Hebrewano 9:12. Ang Hebrewano 9:12, mabasa nimo nga gikan diri siyota si Kristo dito sa most holy place. Wala ni agi sa holy place. Tumag. Daghan atong ipangbasa nako nga he entered into the most holy place. Asa man sa gikan sa dang mikayab man siya. Kay basa na gyud dito sa Okay, salamat. Okay. Para bro, tigbasa ko ng kabo. Ako hayong tigbasa kay may na magsulti nga naa toy tigbasa. Okay, atong ihatag na usab ang kahigayunan sa musupak nining maong tema sa gipabarugan sa Taison Brother Paul San Pablo Alima, sulod sa 15 minutos. Time start now. Okay, mayong hapon mga kaigsunan ko din sa Cebu sa Plaza Independencia. Karon pa ko kakitag debate nga nahibalo siyang sayo pero di siya katugag kung siya husto. Nakuha ba ninyong pawag? Once mo conclude kag sayo, ito ka ng husto. Kaya unsaon nimo pagconvince sa tao nga sayop na nawa kay maprove na husto. Tinaw. Nangutana ta, mabasa ba sa Biblia na si Kristo wala ni sulod sa 1844 sa labing balaan dapit? Ang tubag niya, di mabasa. Nakasulod lagi. Nakasulod na daw. Mato pa na, kasulod na. Ang pagutana dito magbuka ni siya. Ha? Mga kaigsunan ng mga kagalaan, nigamit sa lagda, gigamit ang 1844 nga nisulod si Kristo sa labing balaan dapit.
lagda sa Seventh-day Adventist, pamatod aniya, sumala sa Biblia ang referensya, gipangutan sa lagda, mabasa ba nga sayop? Why mabasa kay why kawatan mo angkon? Wa man ko nangutan ang kawatan mo angkon bagdi. Kay ang tubag, may unta itong pangutan ang kawatan mo angkon dili. Diba, sakto itong tubag ka. Why kawatan mo angkon? Nangutan ako man, mabasa ba diha? Nga sayop ang doktrina diha nga 1844 ni sulod si Kristo sa labing balaan dapit. Huwag mabasa. Ingon dahil siya. Dagat siya pambasa. Usas gibasa niya Hebreano 9:12. O niya, 9:24. O niya, ang nindot igsoon, mo nindot, niangkon siya nga lain ang hulagway sa balaang dapit o sa labing balaang dapit. Nga niangkon po siya na nakita sa usas mga apostolis nga si Kristo nakita dito sa balaang dapit pa. Sa ato pa ang Biblia, wala di ay na automatic nagtudlo na ni Jesus Kristo. Kay og Kristo pa, dili daw ta na gidritso, gidsulat nga nakita dito siya sa dapit nagtindog sa duna na diha ang mga kandelero or candlestick. Wala di mabasa sa Biblia. Atong basahon. Ato ta sa Catholic version na di tinuod nga sanctuaryo sa langit. Hebrehanon 8:5 atong basahon. Hebrehanon 8:5 yung diri. The worship in copy and shadow of the heavenly sanctuary, as Moses was warned when he was about to erect the tabernacle, for he says, see that you make everything according to the pattern shown you on the mountain. Okay. Naabay langit tong sanctuary? Naawala. Naa heavenly sanctuary mabasa. Ang pangutana, ang heavenly sanctuary igsoon, giyon sa manipaghulagway kay mao man gipakita sa Dios kang Moises sa diwa pa siya nagtukod og sanctuaryo dinhi sa syudad. Mao ni Hebrehanon Kapitulo 9, versikulo 1 ngadto sa 3 sa The Living Bible Catholic Version. 9, 1 ngadto sa 3. Ingon duni. Now in that first agreement between God and His people, there were rules for worship, and there was a sacred tent down here on earth. Inside this place of worship, there were 2 rooms. The first one contained the golden candlestick and a table with special loaves of holy bread upon it. This part was called the holy place. Then there was a curtain, and behind the curtain was a room called the Holy of Holies. Og sa gigon, gisulti ni Apostol Pablo na ang sanctuaryo dito sa langit na gihapon ng kahimtang na dunay duha ka room, duha ka kwarto. Ang holy place na diha ang candlestick. Unya na kurtina nga nakaulan, unya ang luyo niya ng maong kurtina ang the most holy place. Sakto to iya. Nakibasa sa Hebreano 9:12. Pero sa di pa maabot sa Hebreano 9:12, klaro tinaw nga si Kristo dito nakita sa dapit sa may holy place. Revelation 1:12 and 13 atong basahon. Revelation 1:12 and 13. When I turned to see who was speaking, there behind me were 7 candlesticks of gold, and standing among them was one of look like Jesus, who called himself the Son of Man, wearing a long robe circled with a golden band across his chest. His hair was white as wool or snow, and his eyes penetrated like flames of fire. Asa nakita igsoon sa Ginoong Hesus ni Apostol Juan? Dito sa dapit nga naa ang candlestick, mga kaigsuonan, dito sa langit. Unsa gani, balikon nato igsoon ang Hebreano 9, 1 ngadto sa 3,
Ang dapit sa may candlestick, holy place mga kaigsunan, dili most holy place. Ato masahon. Dali ko na to. When I turned to see who was speaking, there behind me were 7 candlesticks of gold, and standing among them was one of look like Jesus, who called himself the Son of Man, wearing a long robe circled with a golden band across his chest. Okay. Klaro. O niya, kaya atong tema, Biblia magreferensya. Naay mabasa nga si Kristo nakita dito sa balaang dapit. Nga naadapit diha ang candlestick. O niya, kaya na may referensya. Sumalas, tema. Mauna nga sa Selected Messages Book 1, page 125. Nag-ingon din in 1844, Christ entered into the most holy place. May pako, kaya ko nabasa, siyang ningong sayo, wag yun din tao'y nabasa nga sayo. O niya, normal man na. Basta gani kaatbang sa pagtuo, di ko na mo uyos doktrinas kitudlos kaatbang, puro ko na sa bisag sakto. Di ba? Kinsa man ko nung tawanan karon nga mutugaan, mo uyon nga, sakto ng doktrina niya, kaaway kasupa ka sa mga pagtulunan sa mga relihiyon. Mauna mga higalag mga kaigsunan initagnaas sa kahaponon. Isip usakan negative sa tema. Ako lang gisundan siya nga ang iyang pag-ingon ni Ditso si Kristo sa most holy place dili na tinuod pero dili ko agay ko magpamaton ani. Ako lang gi-correct ang iyang iyon nga gihilot ko ni Mrs. White. Di na ba po makabasa si Ellen G. White manghililot? Huwag gani mabasa na si Ellen G. White mananabang manghililot pa noon. No? Nga, Salmo 101:5 ang magbutang-butang ta di ka mataka gawa sa silot o kam sa silot sa Ginoo. Ano nagpahilot is Paul alimag ang Mrs. White mo to o po ko kami siya ako nagpahilot ko brad niya gitiwasan magbago ang piang munang nakakonklud ko nga manghililot si Ellen G. White nga mutiwas pos na piang higala igsoon pila na oras ni ining takna mga kaigsuonan atong na suta opinion ra ni Paul Alima ang conclusion nga sayop ang doktrina sa Seventh-day Adventist nga 1844 si Kristo nisulod sa labing balaang dapit sa langit. Nga naman, wala may mabasa. Sumala agad sa Biblia ang referensya. Ha? Nga ni araw bago ilang kuan nga libro katekesa sa Catholic Church nga ang bugtong mo interpret sa Biblia mao lang ang magisterium nga mao ang Papa sa Roma. Asa kaha mabasa sa ilang sisise nga ni-declare ang ilang Papa nga sayop ang doctrine sa Seventh-day Adventist nga 1844 nisulod si Kristo sa labing balaang dapit. O na mabasa man galing nakatabla nga naman nabasa kung sa kuntor man pod natuwal man na nakatuwal man na pero kanis Brother Alima buutan kayo ni mutugaan na po na siyang way mabasa no? Now, diinay takna ang mga kaigsonan o mga kahigalaan kung di mong gamit kang sayop na di anang gusto kay gasige na kang iyong sayop wag po ka ipresentar nga husto o niya sumalas Biblia wag imong ibasa ng Biblia pangutan-on po ka wag po kayo mabasang sayop na no? Mao na mga kaigsunan mao na nga burden of proof na niya karon kay negative man ko negative ko ani nga tema ani nga debatiha burden of proof na niya nga mingon na siya kung mabasa na ko dili sa Biblia nga sayop ang 1844 na doktrina sa Adventista na si Kristo ni sulod sa labing balaang dapit o yun na nimong kapildihan ang mabasa sa Biblia na mga kaigsuonan wailangan akong hipuso na uli ko dumagite di ba? O huwag mabasa di yun ko magdali-dalik uli ani kay pintahonon pa na niya kay ang iyang sumala sa Biblia referensya ni resulta sumala pa niya muna akong tambag ni sa akong kaatbang anigo kay nako ni sa sunod nga debate ayaw gamita ang Biblia kung wag yoy kay mabasihan diha ingna sa sunod nga debate pamatod anako nga sayop ang doktrina sa Adventista
sa SDA na si Kristo ni sulod sa labing balaang dapit 1844 sumala nako. Way labot ang Biblia. Wala ba? Wala ka na mga anak, akuan ka sa radyo. Iya lamang ni sa nagsidya, way labot ang istasyon. Kaya imong apil-apilo ng Biblia, o ya di ka makatukan na mabasa sa Biblia, nasayop na, katilingbod sa mga taong maminaw, naghimo-himo ka og ideya na walay pasikaranan sa Biblia. Gibasa nimong Biblia nga imong himong punan, nga ang imong tinuod kay nay Biblia nga mo pamatod, apan napakyas ka kay wa ka nakapamatod sa Biblia nga ang doktrina sa SDA 1844 musulod si Kristo sa labing balaang dapit. Sayop mga kaigsuonan. Niya di ko no makahimo, mura po na Kristo nga Dios nila nga di makahimo. Makahimo ba si Kristo pagsulod? Adili makahimo, magbutay kang Kristo pagsulod. Walay butang adili mabuhat sa Dios. Lucas 1:37. Base kinilang Kristo inutil, adili makahimo sa pagsulod sa 1844 sa langit ng sanktuaryo sa labing balaang dapit igsoon. Ang akong Dios makahimo sa tanang butang nga si Kristo. Mahimo niyang tanan. Igsoon, higala, negative mo ko. Negative mo ko. Sa katungdanan sa negative, alang-alang mo yun. Ha? Di ko mo yun. No? Kay negative man. E sa debate, o say affirmative, o say negative. Ang pakyas lang sa akong kaatbang karon, nagamit o sumala sa Biblia ang referensya, pero wag gyud mabasa ang iyang tema, sumala sa Biblia ang referensya, nga sayop ang doktrina sa Seventh-day Adventist na 1844 ni sulod si Kristo sa labing balaan nga dapit. Mauna atong hinuktukan mga igsoon. Kamong naminaw karon ang inyo pagtimbang-timbang lang. Sa debate, walay daog wa ipildi. Nga naman, gawas og magpustahan ay mo diha usaha po ninyo pagdeklarar. Kaya ang moderator di man i-judge. Ha? Kanya, diining debatiha. Kami ni Brother Paul Lima, kami duha pildi. Ganuan, kami may nigasto sa among kaugalingong plito Brother Paul Lima, apersa, praise the Lord. Pero ngayon ko ingon diha, nataplan na mo, ilipan na mo ang inyong mga plite, kamong duhang Brother Paul Lima, aron dili mo yung tao nga pildi, amo na po ng dawaton, aron kami, puros na po nidaog. No? Kaya nga mo diri mga kaigsoon, mga kahigalaan, layog sa rason, pero way labot ko rason mga higalag igsoon. Pagpakan atong Ginoo. Ayaw mo. Okay, dagang salamat. Ngayong hapon ka natong taran. Dagan pag-usap o masipang pagpak ang ato ang negative side, Brother Mitchell Pendilio. O karon na rin nata sa cross-examination nga magikan sa atong affirmative side, sulod sa 10 minutos. Time start now. Mr. Mitchell, kung kining pagtulunan sa Sabadista nga 1844 ang pagsulod ni Kristo sa labing balaang dapit, husto ni. Yung sa manimo pagkasayod nga 1844 ang pagsulod ni Kristo sa labing balaang dapit. Daghang salamat sa simple nga pangutana. Ang tubag is very simple. Giunsa nako pagkasayod kay niya dinhi sa Selected Messages Book 1 page 125. Christ entered into the most holy place in 1844. Salamat sa nindot nga pangutana. Ang tema sumala sa Biblia referensya sunod nga pangutana. Kanang Selected Message kang kinsa man nga sinulat? Kailin G. White. No, alang-alang po niya sa inyong Santo Papa. O niya referensya man. Wa man nagingon ang referensya nga. Ang amo ang referensya, ang Catholic referensya lang dili ang amo, dili ang salain. Mauna nga kay sumala mas referensya ang Biblia, mababasahon unta nimo diri nga nagtugan po ni nga sayop ang 1844 ni sulod si Kristo sa labing balaang dapit. Sunod pangutana. Sa ato pa si Ellen Goldwhite ra ang miingon wala ang Biblia. Excuse me. Sa ato pa kay matod pa nimo si Ellen G. White ra magkay niingon ug mao na imong source sa imong kasayuran. So sa ato pa si Ellen Goldwhite ra miingon nga 1844 ang pagsuod ni Kristo wa na sa Biblia. Magtubag na ko. Ayaw nang sa ato palagi kay apil ko ana. Ang debate ko ta. Sa imura. Ang giingon ni Ellen G. White, naghatag siya ginsaktong tuig nga si Kristo ni sulod 1844. Ang inyong libro nagtudlo nga si Kristo ni sulod sa labing balaang dapit. Natubag ang pangutana kay ang pangtima sumala sa Biblia referensya. Sunod nga pangutana. So sa ato palagi kanang tuig 1844 nga si Kristo misulod sa labing balaang dapit kang Ellen Goldwhite ra na nga teaching nagsulti og tinuod o namaka.
Okay, wala gyud na magaksilin G. White. Nga naman, napamatod-an man sa Biblia nga nisulod si Kristo sa labing balaang dapit. Human siya nakita ni Apostol Juan nga nagtuwa dito sa balaang dapit. Mao nang gihatagan lagpit sa ni G. White unsang tuiga nisulod. Kay si Kristo makasulod sa bisan unsang tuiga kay akong Dios dili inutel. Bisan kanus amo sulod. Ang imo ra inutel kay di na makasulod 1844. Ining Hebro, kanus ama nagisulat? Ulan ka ba nga nasulat ni atong unang siglo? Excuse me, moderator. Out of context. Ang tema sayop ang doktrina sa Adventista. Wa gyud nagtima kanus ana sulat ang Hebro. Ibalik sa tema kay akong ubanan masaag ming duha. Counter objection, Mr. Moderator. Ang among tema sumala sa Biblia referensya. Nagamit ko ining Hebro aron gub-on ako nang giingon sa ilang maestra nga si Ellen Goldwhite 1944. So ang ako premise kining Hebro nasulat pa ni atong unang siglo o yon ka dili? Okay, rolling sa ko sa duha ka objection. Brad Mitchell, ang pangutana ni Brad Paul is valid. Your objection is not granted. Excuse me, Mr. Moderator. Kaya pagpahalata. Excuse me. Why? Excuse me, Moderator. Moderator's time. Excuse me. Rolling, oh. Always respect the ruling of moderator. Nganong valid man? Kasi ang affirmative side. Ang affirmative side, naasay right, nga ipangutana ang iyang ipabarog. Gigamit niya ang Hebro sa ipagpangutana. So, naasay right. Excuse me, Mr. Moderator. Ang tataya po ko lang clarification sa kamay. Clarification sa kamay. Gigamit niya ang Hebro, excuse me ha, munispeto ko sa imo, pero ayaw klaro. Gigamit niya ang Hebro sa pagpamatuod nga si Kristo sulod sa labing balaang dapit. Wala gamitan niya ang Hebro kanos agisulat. Inausap mo noon. Iyang gipamahayag ganina. Wala gusto. Kita naman ikaw tani. Gipamahayag sa atong affirmative side, nga first century ni sulod. Gikot niya ang Hebro, 9:12, ang affirmative side, pwede niya nang magamit ang iyang mga statement kay siya ang affirmative. So ikaw nga negative, obligado kang mutubag sa claim sa affirmative side. Sakto na. Pangutanon ko niya sa Hebro 9:12 nga nisulod ba si Kristo wala. Kay ko pangutanon niya kanus ang isulat. Moderator's time. Please respect lagi moderator. Usa may ato ang sig moderate ani. Pangina sa ba? Naminaw. Sa man naduga na mo nilang tugi. Mao naman ato ang ruling. Mao man pud ato ang mga rules ani reglamento. Once kani, kung mabasa ka og mga argumento sa debate, klaro na ang affirmative side kay siya may claim, pwede niyang mapangutana ang iyang mga gipabarog. Affirmative side man, unless kung he is negative. Siya man ang affirmative, kanang iyang gipanggamit kay imo man ang gisupak na, imo man ang gisupak ang iyang mga statement. So kanang iyang imong gipangsupak ang statement, pwede sa niyang gamiton pag balik nimo. Okay, Mr. Moderator. So, ang ruling na to, inahanglan, mutubag yun ka sa maong pangutana, kay ang pangutana is valid. Okay, Mr. Moderator. Before na ako, naihatag ngayon pangutana. Sa kadali. Please proceed. Repeat your question, Brad Paul. Gigamit na ko ning Hebro Kapitulo 12 sa akong pagbabarog. O sukna ko lang ikaw kung kining Hebro ba, nasulat ba rin atong unang siglo? O di ka, ganahan mo to bago pinapot sa ako. Okay, ang akong tubag mo ni siya. Matubag na ako na. Pero wata dire ga debate kanus anak gisulat. Pangutan na ako, nisulod ba siya 1844 o dili? Kaya akong topic man mo na. Wa man taga debate jud dire kanus ana sulat ang Hebro, kanus mo na ato lang debatehan, kanus ana nasulat ang Roma. Mo na ato debatehan. Okay. Wa man taga debate diha. Ang imong tema, ang imong pangutana, i-coincide sa tema. Ang Hebro nasulat ni atong first century, wa na lalis. Og sumala din sa Hebro 9:12, he did not enter by means of the blood of goats and calves, but he entered the most holy place once and for all by his own blood. Sakto ne, dili, kategorika. Sakto na. Wagod na sayop. Pero wa nagsulti diha nga sayop ang pagtulunan sa SDA nga 1844 nisulod si Kristo sa labing balaang dapit. Walay pitsa diha. Walay pitagitudlo lang ni Apostol Pablo nga naay nisulod si Kristo nisulod sa labing balaang dapit. Gipahayag ni Juan prior siya nisulod nakita si Kristo sa balaang dapit. O niya gitudlo ni Ellen G. White nga 1844 siya nisulod. Sunod nga pangutana. Kay miingon ka man nga sakto ang akong gibasa nga he entered the most holy place. Nakasabot ka ba og pulong entered? Okay.
N-T-E-R-E-D? Wala. Nakasabot ko, Mr. Apol Alima, nga ang Biblia mo gamit dito sa hayong past tense, nga dili past tense. Sama sa Juan 17:5. I had glory with you. O niya past tense na, pero present tense. Ang Biblia, dili nimo na kuan sa grammar, nga imong ikuan ang grammar, kay kuan as past tense na siya, nahitabo na kay maglayog ang Biblia. Sa pinadayag, gisulti nga si Kristo nakita ni Juan dito sa Balaang Dapit, sa pinadayag 1:12 ug 13, diha sa Hebrano 9:12, gipakita lang diha nga si Kristo human dito nisulod na pod sa labing balaang dapit. O niya gitudlo ni Ellen G. White kanus sa sila sulod 1844, kay ang timo man gud sumalas Biblia ang referensya. Basa sa Biblia o kang Mrs. White nga sayop ang doktrina sa Seventh-day Adventist nga nisulod si Kristo sa labing balaang dapit 1844 aron makabarog ang imong tema. Sunod pangutana. Kay nakasabot ka man kaha og pulong entered. Unsa man ang entered? Wa pa kasulod o nakasulod na? Okay, mutubag na ko. Gipahayag ni Apostol Pablo nga nisulod. Pero wa niingon niya nga dili po na 1844. Pero gisulti ni Apostol Juan prior ana nga tuwa siya sa balaang dapit. O niya gihapahayag ni Juan aron ka magiyahan nga 1844 siya nisulod. Kaya ang imong tema sumala mas Biblia ang referensya. Kung dahanto di ka makabasa nga sayop ang doktrina sa Adventista nga nisulod si Kristo sa labing balaang dapit 1844. Wa doy nahimo nakabarog ang imong tema. Sulod pangutana. Kining pag-ingon nimo kining pulong entered nakasulod na ug dili kay mosuluray pa, nagsulti kag tinuod o namakag? Nagsulti kag tinuod kay gipasabot ni Apostol Pablo ni ana wala gahatag siya pitsa, wala siya gahatag unsang tuiga. Gipahayag niya nga human dito si Kristo nakita sa balaang dapit, dito na po siya nakita nga nisulod sa labing balaang dapit. O mga tuwa kag pitsa di adire sa Ellen G. White, selected nyo si Facebook 1, page 125. Ang imong tiba, sumala sa Biblia ang referensya, wa kay nabasa, imo-imo ra na ang doktrina sa Adventista nga 1844 nisulod si Kristo sa labing balaang dapit sayop. Basta pangmingkamot yun nga makabasa kag referensya o Biblia aron makabarog imong pangutana. Imong tema. So sa ato pa, uyon ka na nga si Kristo misulod na sa labing balaang dapit sa pagsulat ni ining mong Hebro. Wapo naging diha nga pagsulat na ko nani nasulod na si Kristo. Wag yun! Di ko kumuha yun! Ang mabasa diha nga nisulod si Kristo, ang mabasa diha gipakita nga human si Kristo dito nakita ni Juan sa balaang dapit, nisulod siya sa labing balaang dapit kanus 1844 selected mo si Jesus book 1 page 125. Ikaw wa kay nahimo na ako'y nabasa nga nisulod kanus aban wa kay nahimo Biblia referensya wa ay mabasa nga sayop ng doktrina kay kanang paguni mong sayop wa ay referensya Biblia ni David nimo kay imo-imo ra na. Sa ato pa kay miuyon ka naman nga kining entered misulod na dayon gisulat ni sa writer ni antong unang siglo. Sa ato pa uyon ka na nga sa pagsulat ni ining Hebro 9:12 si Kristo nakasulod na sa labing balaang dapit. Di po ko mauyon kay wala dahay mabasa. Wala mabasa. Ang akong uyonan nagapahayag lang si Apostol Pablo nga human nakita ni Apostol Juan na si Kristo dito sa balaang dapit, iya na pong gitudlo nga nisulod na po siya sa labing balaang dapit. Mao na akong uyonan. O niya kaya ang imong tema, sa tema, pamatudan ko na ang doktrina sa Adventista, sayo sa Adventista sayop, o sa sayop, 1844, nisulod si Kristo sa labing balaang dapit. Asal gibase, Biblia referensya. Matapos lang ang tema, walay nabasa, Biblia referensya, sayop ang 1844, si Kristo nisulod sa labing balaang dapit. Kaya ang Kristo na ko, pwedeng musulod, bisag kanus kay gamhanan siya, ang tanang butang mahiwo sa Dios. Sunod pangutana. Uyon ka ba Mr. Bendilio nga ang labing balaang dapit mao mismo ka ng kung diin anaa ang trono sa Ginoo? Okay, mutubag na ko. Mutubag ko. Mutubag. Wag yo'y mabasa nimo diha. Nga ang gingon diha sa gingon ni Apostol Pablo, ang sanctuaryo sa langit nabahin sa duha. Wala ang dapit o labing balaang dapit. Hebrehanon 9:1 ngadto sa 3. Wala gyud. O niya ang trono sa Dios, kung imo tanong God is everywhere. Ingon na nagibasa sa Efeso 4 versikulo 10 nga kahukmanan ni Kristo at sa Dios na atanan. Pero di mo ba ang kamaturan nga nisulod si Kristo sa labing balaang dapit, human nakita siya ni Apostol Juan nga dito sa balaang dapit, o niya gitudlo ni Ellen G. White 1844, selected messages, book 1, page 125. Sunod pangutana. Asa day dapit sa imo Mr. Bendilio ang labing balaang dapit kung dili ka na mong trono sa Dios? Mutubag na ko. Tubag. Ang labing balaang dapit na sa ikaduha na kwarto sa sanctuary. Daghang salawat. Okay, daghang salamat. Benson sa
pagutana ni Mr. Alima, nakabantay ba kung mabasa na ako sa niini nga referensya na sayop ang doktrina sa 1844 pilde. Nakadungog mo? Nakadungog ba mo nga nagingot siya kung mabasa na ako sa Biblia na sayop ang doktrina nga 1844 ni sulod si Kristo sa labing balaang dapit pilde? Nakadungog mo? Kaywaban mo nakadungog. Pag-ingon niya siyang tiba, pamatunan ako nga sayop ang Seventh-day Adventist nga doktrina 1844 ni sulod si Kristo sa labing balaang dapit. Sumala sa Biblia ang referensya. Nagtugan sa tinod ng bakat. Di ba klaro? Di ba klaro? Nakabalo siyang sayop ang doktrina sa Seventh-day Adventist nga 1844 si Kristo ni sulod sa labing balaang dapit, pero way gigamit ang basihan ng Biblia ang referensya, pero wa ko kadungog kung saan referensya ang gigamit. Wa po ko gigamit, wa po ko kadungog kung saan bersikulo ha. Asa sinadagan? Kanos aman gisulat ang Hebrew. Wa taga debate diri kanos ang gisulat ang mga libro sa Biblia. Ha? Dapat affirmative ka, nigamit kang Biblia, sumalas Biblia ang referensya, sayop ang doktrina sa Adventista, 1844 ni sulod si Kristo sa labing balaang dapit, imong gitudlo, imong gibasa. Di abra no, inyong, labi na kung inyong basa, among basahon. Pareha ba na mo gamit sa basas Katoliko? Pareha kami ha. Di na niyang ko ang sinunod silang pare. Huwag yun siya naka-counter. Di ba? Dako kayo itong impact. Dako kayo itong impact. Ano dako impact? Ilang basahon mismo nagtugan ni Apon sa pagtulunan sa afirmatibong Adventista. Karon nahimo ba ng alima? Wala. Ni adili libro, wala nga basa. No? Great controversy. Na, kung iyan ang gigamit-gamit, pertigong kubuta. Sa iyang panghuna-una, kay great controversy ko dakong kasamok. Muna, wagod siya di ko siya makasamot sa iyang doktor, sa iyang ipamataw ng sayop. Samok yung kayo sa iyang panghuna-una. Mauna mga kaigsunan. Sa Biblia, way mabasa ang iyang tima. O sa ganit tima, be? Negative mo ta. Iyan ang tima dre. Pamatudan ko nga sayop ang Seventh-day Adventist nga doktrina nga 1844 si Kristo ni sulod sa labing balaang dapit. Muna nga pamatuod. Sumala sa Biblia ang referensya. Gigamit niyang lagda sa Adventista. Abi na akong tuwa na dito. Sayop ang doktrina sa SDA nga si Kristo ni sulod sa labing balaang dapit. Wala. Wala. Sa ato pa, ang tema, wala katoy hakaw. Kung sabay akong gupuon, wala katoy hakaw. Pero ang tema pa, sumala lang niya, aperting baruka. Pero sumala sa Biblia, sorry my love, Brother Paul Alima, na wag tayo mahim sa ani Brother Paul. Naglitig ko tagwagi, naglitig ko lamang taganihan ni Kisibong, mupauli yun ta nga, makaingon yung may pahiwala gustuhin. Kaya sumala sa Biblia, praise the Lord. Sumala sa Biblia, pero wag ay nakapawatuod, sumala sa Biblia. Samot na sa referensya. Ang resulta, ang iyang tema ni diferensya sa Biblia o referensya nga iyang gibasihan. Pagpaka natong Ginoo mga kaigsuonan. Pagpaka natong Ginoo. Moingon ganit nga sumalas Biblia sama sa korte according to these documents. Naado kay dokumento nga makapamatuod. Pag-prove sa imo nga gi-affirm. Pag-prove sa imo nga gi-testify. Aron dunay kredito, dunay gibugaton sa mga tao ang imong pagpamatuod. Pero karon nga hapon I conclude nga ang sumala sa Biblia o referensya ni Brother Paul Alima, we come to the conclusion nga dili sumala sa Biblia referensya ang iyang tema, kundi sumala lamang sa iyang kaugalingon. Higala, igsoon, nindot kayo ang atong pagtulokabildo karon. Ang atong Dios makahimo sa bisan unsa pagkaluoya ang Dios ni Paul Alima kay dili makahimo sa pagsulod 1844 sa labing balaang dapit dito sa langitong puloy-anan. Daghang salamat og maayong hapon kanatong tanan. Dalaygon atong pasalamatan daygon. O karon ang last nga mohatag rebuttal atong igsoon affirmative side Brother Paul sa Pablo Alima. Ang nahimo ra gyud ni Mr. Bindilio mong pagbandilyo sa iyang sayop nga pagtuo. Iya ko nung ipabasa sa ako sa Biblia nga sayop ng 1844 nganong basaho man nga sayop na magidaan. Giyon sa nako pag-prove nga kana sayop, gibasa nako ang Hebrew 9:12.
But he did not enter by means of the blood of goats and calves, but he entered the most holy place once for all by his own blood. Ipangutanan ako sa nakasabot ka ba og pulog entered? E-N-T-E-R-E-D. Sa nakasabot. Kung sa man ang pulong entered, musulod pa o nakasulod na? Nakasulod na. Sa ato pa, sayop lang imong 1844 pang pagsulod. Kaysa pagsulat din ng Hebrew, nakasulod naman. Dahil ang imong sayop na argumento, sa man ang imong Diyos, Brad Paul, wa na dahi kahong among sulod sa 1844, o balihon po ka, kung sa man po ng imong Diyos, di kabalo nga, hinlo o nang hugaw. Ano mo gamit mga argumento? Na naghapraman ka anak, ang Diyos makahimo sa paghinlo, bitang sa butang hugaw, sa Leviticus law. Anong gamito po ng 1844 pwede magkasulod? Mahimo po na sa among Diyos. Pero ang imo lang sayop nga no, wala sa Biblia nga 1844 si Kristo misulod. Asa nagibasa? Gibasa niya ng selected message. Kinsa man ang libro? Libro ni Ellen G. White. Gipangutana ta ganina sa ato pagka ng 1844 di ay nga si Kristo misulod. Sa libro ran Ellen G. Bala. Sa libro ni Ellen G. White. Angay ba rin ang tuuhan ng libro ni Ellen G. White? Kanang inyong writer, angay ba rin ang tuuhan? Dini sa iyang libro, so may kiingon din usa sa maghigugma sa mga tao sulod sa 150 katuig sa kasaysayan sa Iglesia Adventista mao ang magtutukod ni ini si Ellen G. White. Si Ellen G. White nag-edad og siyam, gibuno siya sa dakong bato sa iyang ulo. O sa may resulta, maglabad ang iyang ulo kung mupugos siya basa.